Karong Lunes na ipasalida sa inyong Kapuso Network ang GMA Network's inspiration drama nga The Gift. Karong adlaw miduaw ang Asia's multi-awarded star Alden Richards uban ang cast sa The Gift dinhi sa Sugbo. Aniya ang report. Usa ka lahi nga Alden Richards ang miatubang sa Cebu Press human sa katapusan niyang soap nga Victor Magtanggol tuig na ang milabay. Tag-sa nilang gipaila-ila ang ilang mga role sa The Gift. Gidala ni Alden ang role ni Sep nga usa ka street smart ug high-spirited nga visually impaired vendor sa Divisoria. Iyang gihulagway nga usa kini ka nindot nga istorya nga maghatag og paglaom sa kadaghanan. Nakakalungkot kasi kung ikaw maka-experience yun, coming from a sighted life, na nakakakita ka before, and then bigla siyang kukunin sa'yo because of experience, because of sickness, because of accident. Ang Sugboanong beauty queen nga si Thea Tumalia maoy leading lady ni Alden. Si Thea o Faith sa The Gift gihulagway nga Princess of Divisoria. May audition siya kaduha aron makuha niya ang role isip Faith. Samtang si Mikey Quintos nga nagdala sa papel ni Amor kinsa tagong nakagusto kang Sep. She wants to help her parents sa Divisoria kasi yung parents niya they own a stall. So she wants to experience how to handle a business and learn from there. Ako gusto ko si Alden dito, si Seth. Well, tapos di niya ako napapansin kasi si Faith yung gusto niya. Samtang sila si Joe Berry nga nagdala sa role ni Strawberry nga inahan ni Sep. Gihulagway nga usa ka protective ug loving mother kang Sep. Si Mikoy Morales usab nga usa ka suod nga higala ni Sep. I mean, sa totoong buhay, hindi pa po ako mother talaga. So siguro po, kasi di ba ganun naman, pag sobrang love mo yung isang tao, puprotektahan mo. Well, literal na palaboy nga siya na lagi siyang nakabundot kanila Sep, kaila Amor kasi na yung tinuturing niyang pamilya. Ang The Gift, usa ka original series nga gimugna ubos sa GMA Drama Group. Uban ni June Solon, Luan Merondina, Balitang Besda.